Ang awit sa tulo ka batan-ong lalaki. Didto sa hudno ang tulo ka batan-ong lalaki misugod pagdaig sa Dios pinaagi sa usa ka awit. Nagdaig kami kanimo o Ginoo, ang Dios sa among mga katigulangan, ang imong mahimayaon ug balaan nga ngalan. Pasidunggan unta og tahuron hangtod sa kahangturan, daygon unta ang imong himaya hangtod sa kahangturan, ug ang imong balaan nga presensya diha sa templo. Diin ikaw naglingkod sa imong langitnon nga trono ibabaw sa mga kirubin, ug nagtan-aw sa kahiladman. Daygon unta ikaw upasidunggan hangtod sa kahangturan, daygon ikaw diha sa imong paglingkod sa harianon nga trono. Ang mga awiton unta alang sa imong himaya hangtod sa kahangturan, daygon ikaw diha sa kalangitan. Ang mga awiton unta alang sa imong himaya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanan nga iyang binuhat, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo o kapanganuran sa ibabaw, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga anghel sa Ginoo, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang katubigan, ibabaw sa panganod, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga gahom nga langitnon, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo adlaw ug bulan, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga bituon sa langit, awita ang pagdayeg kaniya ug pasindunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo ulan ug yamog, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang kahanginan, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kalayo ug kainit, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mamahit nga kabugnaw ug makapaso nga kainit, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga yamog ug yelo, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga gabii ug mga adlaw, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kahayag sa adlaw ug kangitngitan, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo yelo ug katugnaw, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kabugnaw ug yelo, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kilat ug dag-om, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Magdayeg unta sa Ginoo ang yuta, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga bukid ug mga bungtod, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanan nga miturok, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga lanaw ug mga suba, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga tubod sa tubig, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga balyena ug mga binuhat sa dagat, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga langgam, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga baka ug mga mananap nga ihalas, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga tawo diha sa yuta,
Awita ang pagdayeg kaniya og pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo katawhan sa Israel. Awita ang pagdayeg kaniya og pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo, o mga pari sa Ginoo. Awita ang pagdayeg kaniya og pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo, o mga sulugoon sa Ginoo. Awita ang pagdayeg kaniya og pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga tawo nga nagtuo kaniya. Awita ang pagdayeg kaniya og pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga mapaubsanon ug balaan. Awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo, Ananias, Azarias ug Misael. Awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Nagluwas siya kanato gikan sa kalibutan sa mga patay ug giluwas kita niya gikan sa gahom sa kamatayon. Gikuha kita niya gikan sa nagdilaab nga hudno ug giluwas kita niya gikan sa kalayo. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo ug ang iyang kaluoy naglungtad hangtod sa kahangturan. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanan nga nagsimba kaniya. Awita ang pagdayeg ngadto sa Dios sa mga Dios ug pasalamati siya kay ang iyang kaluoy naglungtad hangtod sa kahangturan. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gitambog sa kalayo? Gitubag nila ang hari. Tinuod kana kamahalan ug giingnan sila sa hari. Apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Daniel 3:51-92.